XDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Okay, aniyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas. Okay, sa gihapon ang magkauban nato dinhi no sa technical side ang atong mga kasama, mga radioman, si kasamang Tax Ilumba o gusab si kasamang Danny Luod. Sa gawas, si kasamang Rinaldo Cuenca o si Gion. Nakita na to. Ganina usab. Okay, atong timbaya sa gihapon sa atong amahan o dinhi sa istasyon. Si kasamang Edgar Dagumo ubana sa mga kauban niyang mga radyoman. Sa gihapon ako moingon maayong adlaw sa Ginoo ganadong tanan. Pizza 10 sa bulan sa Marso, tuig 2019. Okay, diretso na yung tanong, bagat hinahod nga tigpaminaw. Sa pagsugod yun atong gikutlo ang giasoy ni Jeremias sa iyang kapitulo 31, versikulo 31 hangtod 32 nga sa subli, matod pa, nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo akog bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Sa daang kasabutan giisgutan na ang bag-o. O matod pa, no? Sa Dios nga giasoy ni Jeremias, nga taliabot ang panahon nga maghimo akog bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel. No? Now, timan ibang nga tinahod nga tigpaminaw,
nga bag-ong kasabutan gisuwat na diri sa daan. No? Ug niya ang giingnan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Now ang istorya ani nga tungod kay kining Biblia god kung i-general gyud nato pag divide ba, pagbahin, duha ra man gyud ni kakasabutan, daan ug bag-o, di ba? Nga tinahod nga tigpaminaw. Ug unya, syempre ang mga tao nga maapil niini kini nga kasabutan katura pong kuwan kining ugon sa gitagaan sa daang kasabutan. Kinsa man, no? Uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Di ba? Of course, sa bagong kasabutan, kung ato po ning tun-an og ayon ning tibuok Biblia, apil pod ang dili mga Israelinhon o mga Hudeo, ang mga Hintil. Kay tawagon man pod, di ba? Kinaman po mabasa gani dinhi sa bagong kasabutan nga inig katuman niini. Doon na pa'y wala masakop niini. Dayon sa kupon, meaning sangyawan usab no sa Juan 10:16. Unya gipasabot nga mao na tong mga Hintil. Nga sa kupon pati ang mga Hintil kay kining bag-ong kasabutan kung tun-an nato ni pag-ayon ning Biblia pang tibuok man throughout all. Nga sa Greek mo nang makagamit og pulong Katolikos o Catholic. Langkob, di ba? So, mo nang ingon uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. So, uban lang ang katawhan sa Israel ug sa Huda. Sa to pa, napay lain pod. Kay uban ra man na sila, di ba? Usa sa gipunting aning uban ani nga gipasabot ang mga Hintil kita, di ba? Nga dili mga Hudeo. O nasa bag-ong kasabutan ni. Unya, take note nga, kining bag-ong kasabutan, unsay giingon diri sa 32, dili kini sama. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Now, nganong ato ning gikutlo pag-una no sa atong segment karon sa tulumanon no mga tinahod nga tigpaminaw. Kay atong buot ipatapot gyud ba, no? Ipahuna-huna gyud sa matag huna-huna nato no kitang mga o kamong nagpaminaw karon nga ato o inyong mahuna-huna gyud nga uy dili sama diini nga kasabutan sa daan. So buot ipasabot dunay mga kalainan ani. Okay, kung moingon kag parehas ra ang daan og bago nganong bag-ohon pa man, di ba? Og parehas ra. So nganong ato ning gihulagway, gipaklaro gyud ninyo mga suking tigpaminaw tungod kay ang simbahan gud nga gitukod ni Kristo nga kung ato gyung subayon og ayo kinira man pong Katoliko, di ba? Dunay mga kabag-uhan nga inyong nakita o nahibaw-an sa uban, sa daghan, o lahi man pod ang managlahi man pod ang impresyon, managlahi man pod ang una-una sa matag usa niining mga kausaban, niining mga kabag-uhan, niining simbahana. Na ay mga kabag-uhan nga giisip sa uban nga uy dili man na mao sayop man na. Na take note lang nga si Isaias nagpasidaanan nato no sa Isaiah 5:20 nga moabot ang panahon nga dunay mga tao nga himo nila nga ang itom puti kuno na unya ang puti itom kuno na balihon ba ang insakto buot ipasabot ang insakto himong sayop ug ang sayop himong insakto. Sumuna kinahanglan magsusi magtuki ta aron mahibaw nato og unsa gyud ang tinuod nga sayop ug unsa gyud ang tinuod nga sakto. Nganong makaingon tag tinuod nga sayop, tinuod nga sakto. Ngano man kay dili gyud nato kalimtan nga kining pulong ni Isaiah sa 5:20 nga naay magbali, balihon. So siguraduhon nato nga kanang gihuna-huna nato nga sayop, sayop gyud na, di ba? O kanang gihuna-huna nato nga sakto, insakto gyud na. Kinay uban nga insakto himong sayop ug ang sayop himong insakto. Okay. Now, nganong moingon ta nga dunay mausab?
Dunay mausab, dunay mabag-o. Unang-una kay gitagna na nga lahi ang bag-ong kasabutan. Unya ang pangutana, unsa man puy mausab? Tanan ba nga anaa sa daan usbon? Now, ang tubag depende sa kining balaod. Kay kung atong tunan pag-ayo ning balaod, naamang ko'y balaod moral o divine nga ang iyang essence pang tibuok katawhan, pang universal ba? Naay balaod nga pang universal o pang langkob. Mao na nga kung ang balaod gali niya natura sa balaod pang universal, mao nang mao ra gihapon. Di ba? Kadturang mga balaod nga ang iyang dating seremonyal, disciplinary o juridical, mahimong mausab yun na. Especially kanang seremonyal. Di ba? Nga naman, kay kanagong seremonyal na amang gudiha ang identifying ba, timailhan sa usak ka kasabutan. Akini sa kasabutan ra ni sa kasabutan ni sa mga Hudiyo o sa karaang tugon. Nga buti pasabot, kung bag-o na pod ang kasabutan, mahimong usbon na pod na, lahi na pod. Kaya naman na. Now, mayo siguro nga inyong basahon o atong basahon kining sa Kolosas 2:14 hangtod 17. Kay naa din higi pasabot ni Pablo ug unsa nang mga mausab. Kay bag-o ng kasabutan, Kristo na, di ba? Naa man diri giasoy ug unsa kay nang mausab. Kay naay mga kausaban doon sa atong simbahan nga giingon nila, gisulti nila sa ilang mga panudlo nga, oy, sayop ba na? Violation of the law naman na. Kanang pagbalhin sa solemnity sa Sabat ngadto sa gikan sa Saturday ngadto sa Domingo, violation of the law naman na. Pagsupak naman sa balaod. Now, mga igsoon, maghinay ta na. Kay sa exegesis nga Katoliko, sa Katoliko nga pagsabot, dili na siya violation. Di na pagsupak. Gani, pagtuman na sa sugo. Pagtuman na sa sugo. Muna nga sination yun nato yun. Ug unsa yun ang insakto, ug unsa pod ang sayop yun. Kay naay mga insakto sa bag-ong kasabutan nga ang dagway niya lahi na kung ikumpara sa daan. Pero dili gyud na isipon nga sayop, dili gyud na isipon nga violation. Na pananglit lagi kanang tuli. Ang entrance sa kingdom sa daang kasabutan, di ba tuli o circumcision? Pero ang katumanan ana, fulfillment ana, fulfillment katumanan niya ng sugua, bautismo. So, sa dihang bautismo na, bag-o ng kasabutan, isipon dayon nato ng paglapas sa sugo kung bautismo na punta, dili na ta atong tuli. No? Ang tuli noon ron, ato nala na siyang gihimong health reason. Okay. Wa man po siguro wala magpatuli po, no? Natong mga lalaki. Nagpatuli ta, pero dili na pang religion, pang health reason na lang. Pras ragod po na ng kanang kaon. Sa religion, sa daang kasabutan, i-apil ng kosher law nga doon na mga kalanon nga, dili isipon nga kalanon kay isipong mahugaw. Di ba? Muna, sa daan na siya nga kasabutan. Di ba? Pero sa bag-ong kasabutan, dili na ingon ana. Katong giisip nila sa kalanon nga mahugaw mo nang dili kalanon na gilimpyuhan na, no? Di ba? Sa nag-isgot ta about kalanon. Mauna nga di na ta isipong malapason kung makakauntag katong giisip nila mahugaw sa una, no? Giklaro man po na ni Kristo sa ebanghelyo sa Marcos 7 nga bisan unsa mo sulod sa kining baba dili makahugaw. Ang makahugaw kadtong gikan sa sulod sa tao, bot pasabot ang iyang mga kinaiyang maot, binuhatan iyang maot, no? Okay, ang gingherian ni Kristo, matod pa ni Pablo sa Roma 14, dili gingherian sa pagkaon, kundi dili sa pagkamatarong. Unya, yun sa man pagtudlo ni Kristo, kanang gingherian sa pagkamatarong. Pagtulunan mahitungod sa pagkamatarong. Kanang Marcos 7 na diha. Gitudlo ni Kristo unsa nang gingherian o pagtulunan sa pagkamatarong. Wala niya giapil ng kanang kalanon. No? Kanang kalanon, ato naman ang ipagawas. Ikalibang naman na nato, di ba? Ang importante yun din sa New Covenant Kingdom, ang kinaiyan mo, ang imong taras. Okay, kanang spiritual nga kahugaw, kung atong lantawon tong
gi-revelation o gi-reveal sa Dios ngadto ni Pedro, no, sa bag-ong kasabutan sa buhat Jes, dili naman isipong mahugaw tong giisip nilang mahugaw sa una. O kanang tao po, nga sa una isipong mahugaw ng hintil, dili na naisipong mahugaw. Di ba? Unya, dili lang pod kay tao. Apil na pod ang pagkaon nga giisip nilang mahugaw sa una. Kay ang gigamit nga pulong sa Dios sa pag-explain niya nga ato ni Pedro, kay nagkisi-kisi man to si Pedro nga siya diyang pagkanon siya unsa tong nakita niya sa pananahon nga klase-klase yung mananap, nakita man niya dito nga apil man tong mga mahugaw, niingon siya, Ginoo, ayaw tong ko pagkana na kay sukad-sukad wa pa ko magkakaog mahugaw. Mo nang giingnan siya sa Dios, ayaw isipa Pedrong mahugaw ang bagabutang nga nahinluan na sa Dios. Plural. No, ang ipasabot. So, di lang kay tao ang ipasabot. Ang unang nasabot ni Pedro nga point nga oy gilinisan na ang tao. Mao na gali ang mga Seventh-day Adventist kung mulikay man gyud sila kay i-appeal man gyud nila ng kosher law. Ang ilag yung ipasabot sa mga tao nga ang ipasabot lang kuno dito sa buhat Jes nga gilinhinluan na ang mga hintil, which is dili na mo gyud nasa una-una sa Ginoo. In fact, that is a man-made konsepto nga tao ra kunoy gihinluan. Wala giapil tong kalanon nga giisip mahugaw sa una, no? No, wala, plural, no? Ayaw isipang mahugaw Pedro ang mga butang. Ginahinluan na. Katong mga seremonyal nga kahugaw sa daan ang gipasabot, gihinluan na. So mao na nga ang seremonyal nga kahugaw nalimpyuhan na, so limpyo na sa bagong kasabutan. Especially God sa kamatayon ni Kristo, kay gitapos ang daang kasabutan o katong say misyon ni Kristo sa pagpakataon niya pag aniadri sa kalibutan dito man sa iyang death, di ba? So ang daang kasabutan ang iyang culmination, ang iyang asar siya taman kamatayon ni Kristo. So mo na kanang tulumanon mahitungod sa kalanon, no? Basaha ra ninyo mga igsoon kanang Colosas 2:14 hangtod 17. Di ba unsa giingon ni Pablo diha, no? Nga naghisgot siya og unsa ang bag-ong kasabutan. Nagingon siya nga ayaw mo og tugot nga doon na pay maghukom ninyo mahitungod sa kalanon sa mga katong ilang tulumanon sa panagtigom, panagsimba katong ilang mga piyesta. Nagiapil gali ng Sabat, no? Igpapahulay. No? Kay ngano kay kining Sabat to igpapahulay dili man guni siya lunlon moral law, dili ni siya lunlon divine law, naa ni siya kanang gitawag og seremonial, kanang pagpatunong sa adlaw o asa na ipatunong sa unang adlaw sa semana ba na o ikapitong adlaw sa semana, di ba? Mo na ceremonial essence of the law na mo na kay gitapos man tong karaan sa bag-o, so pwede na nang mausab, kinahanglan yun nang mausab. Di ba? Gani yung mga igsoon, katong wala pa kahibalo, kung naa na taron sa bag-ong kasabutan, isipon baya katong daang kasabutan, ilang mga kasabutan, mga practices nila, isipon biya tong sayop, isipon biya tong kanang kaaway, o kanabang mga pagtulon ang lahi, no? Basahan ninyo ng Colosas mga tinahod nga tigpaminaw, no? Mao bitaw kung mag-research mo sa history, dili lang kay sa Biblia, kay dili man nasulatan sa Biblia ang history sa Christianity, no? Kanang mga lantugi, no? Kanang mga exchange, kanang mga panagbangi sa Hudiyo ug Kristiyano sa pagtulunan, no? Ang mga Kristiyano mo insist gyud nga ay dili na ta mag-Judaize. Di na ta mag-Judaismo but pasabot kay Kristiyano na gud ta. Di ba? Kay ang mga Hudiyo mo saliot man gyud, ila pa man yung ipadayon gusto nila kadtong karaan gyud, which is dili na kay naa na lagi bagong kasabutan. Wa mo kahibaluan na. Isipo na gali ng sayop, no? Isipo ng kanang mga pagtulon ang kabatok. Oh, kabatok na wa mo ka kabasaan na, wa mo nagkapamalandong ana. Basahan ninyo ng Colosas 2:14 hangtod 17. Mga igsoon, now, ato lang pong ipahinumdom, no, ninyong mga naminaw karon nga, kung ang simbahang Katoliko sa iyang mga pagtulunan, gisaway siya, giatake siya, no, giakusahan siya nga nasayop, no,
dili biya ni bag-ong butang, no? Kaya nga tong Ginoo mismo ang founder, mao man po na nahitabo niya, di ba? Ang atong Ginoong Jesucristo katong diri siya, no? Di ba giakusahan siya nga naglapas kuno sa adlaw ng igpapahulay? No? Giakusahan kuno siya nga naglapas sa adlaw ng igpapahulay. Kay siya naghatag siya sa hustong kahulugan niya ng pagbantay og adlaw ng igpapahulay o day of worship, no? Gihinay-hinay niya og usab ang sayop nga pagsabot pod sa mga Hudiyo sa karaan. Kana mga inistrikto kay nga pagsabot pa nga na sila pagsabot nga dili gali ka pwedeng mutabang sa imong isig ka tawo kung buhat na siya, kung matunong og sabat. Di ba? Luoy kay kag mahulog kag atabay. Di yung katabangan yun. Basta adlaw ipapahulay. No? Di ina na ang interpretation sa mga Hudiyo niya. Sigpit kay ilang pagsabot. Anang adlaw ipapahulay. Gani na sila physical yun nga dit penalty na. Makalapas ka sa adlaw ipapahulay. Batuon ka hangtod mamatay. Sa bagong kasabutan, pag anhin ni Kristo, wala man po na gub-an niya dayon ng sabat sa mga Hudiyo. Kay tumanon man yun na. No? Mateo 5:17, wala mo ni si Kristo aron pagguba sa karaang tugon o balaod ni Moses. Ni ani siya aron sa pagtuman. Pero kanang pagtuman niya sa karaang tugon, dili nabot pasabot nga dili na matapos. Di ba? Di ba ang mga Seventh-day Adventist ilang gamito ng mga Jewish practice ni Jesus Christ. Kasi si Jesus Christ kuno, nagtrespeto man, nagbalaan man ng adlaw ipabahulay sa mga Hudiyo. Dili lang manggali kay kanang Sabat. Apil po itong mga pista nila sa karaan. Di ba si Kristo tigpamista man na itong pista nilang karaan, di ba? Nahibulong ganing kuha ng Seventh-day Adventist nga ilang giundangan na itong pista sa karaan. Oh no. Yeah. Ilan na itong giundangan itong, sa to? Yeah. Pista sa karaan. Pero wala sila bagong pista. Okay, nakasabot man sila nga wala na. Pero nganong dili nila tibuokon ba ng mensahe ni Pablo sa Colosas nga apil man po ng Sabat? Di ba? Di ba? Wala sila kabantayan na, no? Kung sincero sila pagsunod tanang mga practice o Jewish practice ni Jesus Christ, di na po sila pista unta, di ba? Yang mas sila pista nga si Kristo tigpamista man, apil man anang pista sa karaan. Pero mingon mo nga kamo mga Katoliko be, wala na mo'y pista kay gipauna katong karaan, pero nganong naamang gihapon mo'y pista ron atong tanawon nga kining pista ron sa Katoliko lahi na ni dili na ni mga pista sa karaan, no? Sa bag-ong covenant pwede makahimo og mga bag-ong practices, bag-ong mga ceremonial observance, no? Now sa sunod Domingo siguro o sa umaabot pa nga mga panahon ako ning explain ninyo nga kining mga bag-ong pista na to ron naan na ni nailawom sa bagong kasabutan. Cover ni siya sa authority nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan. Katong Mateo 18:18, katong ningon ba siya ba? Nga ang inyong idili, diri syuta, idili sa langit. Ang inyong itugot. So, apil na sa kanabang pasalig ni Kristo sa iyang bagong kasabutan nga katawhan, nga pang-universal. Mao na nga, mag-expect po tag mga bagong practices diri sa inyong covenant. Gani, nagdugang ni sige, dili lang kay kuan kanang unsa toy panahon ra sa mga apostoles. Kay ang iglesia, ang nature niya buhi man, nag-irog. Sa to pa dunay paglambo ni. Dili gyud ka kaingon og unsa to sa una panahon sa mga apostoles nga dili gyud mo irog, dili gyud mo tubo. Nga wa gyud mga kausaban nga balido. Na pagkadaghang kausaban nga balido nga ni apil gali ng ubang mga religion. Kana lang atong Biblia di ba? Unsa may kalambuan ana nga gibuhat sa Katoliko nga ila pong gigamit nga wala gibuhat sa mga apostoles, di ba? Kanang pagbutang og mga timaan, mga numero, chapter og bersikulo, mga Katolikong obispo ra may gabutang ana. Wala man na gihimo sa mga apostoles sa ilang panahon, di ba? Kanang pagdeklara, pagkanonize pila ka basahon ang bagong tugon. Kay panahon sa mga apostoles wala silang magdeklara pila ang New Testament, inspired books. Pila ang canon sa New Testament wala, no? Di ba? Pinaagi na sa mga later councils, Council of Hippo, Council of Carthago, sa Council of Jerusalem, mga apostoles wala pa na nila gihimo, di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw, no? Naapikan ko sa oras ng mga tinahod nga tigpaminaw. Daghan pa kong isgutan, no? Now, sa sunod Domingo o sa maabot pa, no? O ini nga madungog ko ninyo nga ma-discuss na ko ni ipadayon mo pagpaminaw, no? Atong ipamatuod, no? Nga kanang mga kausaban diha sa Katoliko, no? Pagtuma na sa sugo, dili na violation of the law, di ba?
Katong mga balaod nga seremonyal ang dating, kinahanglan lang na mausab diri sa bagong tugon. Nya dili lang na automatic kay hinay-hinay man, gradual man ang changes. Okay, sanglit wa naman tayo igong panahon, no? Ayaw mo kalimot, no? Nga kung makalugar po ko niya, makaapil ko sa sangka. Paminawa sab ninyo ang sangka, no? Mga launa sa hapon. O gusab sa program po sa atong grupo sa Catholic Faith Defenders sa matagabi, no? Sa adlaw gihapong Domingo, matagabi alas 8 sa gabi. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon, kining inyong higala, si Veritas, uban sa atong mga igsoon sa technical side. Sa ngalan usab, no, sa atong talahurong obispo Monsignor Severo Caermari uban sa mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PXPR Tatak RMN